kakapoy ang trabaho sa asawa. Pero ang pinakasikreto ana pa, lambing-lambing ni mo. Dili na sigigyaw-yaw si mama. Kay pertera biyan imong pamutmut, pangatik, para lang sugton ka. Ang tusad, geng-geng! Orang ten. Nilihig ta din na sig ligid-ligid. Siyang bihana ni eh. Hawa na ba kay abog kayo ba? Hawa diha sige ra kag ligid-ligid ha sig cellphone. Pilain gibuhat. Dito ka, balhin. Di mo balhin ko doy. Way gibuhat din ha sige ra ligid-ligid. Kita diri buntag sayo nagsige na og panilhig. Hawa na, nana po ka din ha. Sama ni eh. Bisigasa naman tani sundan eh. Sige, ala mo ba kay trabaho? Uy, pagani ta. Pahuway, way gibuhat buntag sayo. Bas di, mangguna ko. Rest day! Tabagin yun mo ko sa lihukon day sa balay. Manglaba pa ko, mahugas pa ko plato, magdungag pa ko. Dagan pa ikong trabahon ba? Ikaw dagay, ligid-ligid ra. Bas di, ganina ako no, magpahulay ko. Ako mapoy mo trabaho sa isa ka semana para magkakaunta dire. Sus, rest day! Obligasyon ang guna mo manginabuhi ka. O gani no, pero magpahulay, punta ako dire ba? Pahuway! Mamagay pahuway-pahuway dire, continue ang ganyan akong trabaho. Dapat maguna-una, punta na ka. Trabaho, mangguna ninyo mga babae. O di ka masindumik ako yung trabaho dire. Di ko gusog dagang sabok-sabok sa palibot. Bukan yung asawa ko eh. Isu kayo, madlita pa yung tayo. Tagam ni mo pa, tapul-tapul pa. Alangan, nagpahulay, bugod ta eh. Nagtrabaho man ko sa kasimana. Ni tarbaho lagi ka pa, pero dapat mutabang pod ka diri. Kay kabalo ka pa, kapoy kang tarbaho on diri sa balay. Kamaman gud mga bana, nagsalig mo kay kamoy nagtarbaho. Wala na ninyo na una-una kung unsa ka kapoy ang tarbaho sa asawa. Naipagani mo na may rest day. Sila mama, wala yun. Kabalo ka pa, kay makapawala sa kakapoy ni mama. Wala ko kabaluan na sa'yo. Pag uli ni mo gikan tarbaho, imo siyang tabang-tabangan dire. Labi nag-rest din nimo. Pero ang pinakasikreto ana pa, lambing-lambing nimo. Pero pa mao na jud na talent nila mama, murag armalite ang baba. Pero kung imong lambing-lambing, imong tagaan, imong tabangan, minuta lang kamaldita ni mama pa. Labi nagsakto imong remit pa, dili na siya maglisod og balanse. Unsa iyang paliton, unsa atong sudanon, ug labaw sa tanan makapalit siya og pamis iyang naung. Kung makakagani na nimo pa, okay kay iyong pamuyok. Dili na sigigyaw-yaw si mama. Pero kung magyaw-yaw gyapon na, sobra gyapon iyang pagkamaldita. Murarag gyapon garmalay tang baba. Wala na tay mahimuana pa kung di antuson. Kay pertera biyan imong pamutmut, pangatik, para lang sugton ka.